What's up mga tol? Kaya pag tol, ano yung bagong channel dito? Yung tao nakabalik dito ni. So, buntag pang sa tol. Kahapot ng isang butang tol. So sa'yo, alas 5 pas punta. So, mahapos ang nagtiwas ang butang. So, yeah. Good vibes sa kamong lugar. So, ikas balay tol, mawatas ng mga butang. Say hi to my fans. Hey guys, nakabali na kita mi guys. So guys, mga patatiwa sa atong mga gamit. So padung isa ikas guys. So balik sa kanya guys kay mag ta sa atong uban gamit guys. So sige guys. Kapuyag hapot eh. Oh guys, nindot sa view guys. Mura siya og kuan guys, mura siya og kaning condo unit guys kay lain ang kanang room. Okay guys. Kita na yung mga hapot guys. So plastic pa mga hapot guys. Kaya moro yung kauban guys. Napon mo na akong gihire guys. Gihire ka paghakot guys. Bisapot siya guys. Guys, tiwas ng hakot guys. Ay guys, pag itaw mi mahuman ug panghakot guys, diya guys. Ugaw pa kay tanan lagan kay mi ug bitonon sa pikas. Sorry guys, ang kanda mo mga butang kaunon guys. Ang pa ayo. Among pambiton nga to sa among bagong kuy anan. So diya guys, sa mga bulingon, diya pa yung mga hanger. So diya pa yung usa ka bata nga naghigda pa guys. So yung mama guys ang hipos na guys. Hipos so, sa mga kwarto guys. Akong bata guys ay nagsigig samok-samok guys oh. Yung siya si Papa si Vlog. Swerte guys, nakapurol guys. Kung nga pa na nakapurol guys, makita yun ang pitoy ana guys. Pitoy-toy. Sige guys, kay maghipos pa yung tiwas guys. So kita-kita nga ito nasad guys. So itong adlaw ron guys, adlaw Domingo. So i-timing yun na mo guys aron nga tagal yun mo panahon ng among pagpanghakot. So akong Paris guys kay nag-change di-off dito ni siya guys. Pimbis Lunes di-off siya og Domingo aron makatabang na ako guys. So yeah guys, singot na ko guys. So tamang exercise to guys. So guys, bye guys. Continue taon niya guys hangtod mahuman panghakot. Hello guys, diya guys. Kaya ko dito kayo guys. So nangan amo na yun na hakot ang among upang gamit. So mapagiri guys. Usadra guys na Mobile Legend ka man guys. Tanaw guys. Hello guys. Say hi oy. Say hi to your fans oy. Gigi. Igo ra siya gano. So among kama kay igo diri sa among di na lang to na mo gamito na among steel nga ba. Daanan kanina lang siya. Padagan makin trabahoan guys, watan na yun mo siya og divider. Kami sa lasit guys.
Guys, nagdungag kami guys. Kay gutom na kay guys. Gikan sa panghapon guys. So, unya guys, kaya talaga kita guys. Unya mong CR. Gamay siya guys, pero limpyo. Para may shower guys. Shower. Babo. Daghan pa niya mong kanon guys. So, sige guys, kay mangita pa ko og sudan. Sige, balik ko niya guys. So, dito DJ. Oh guys, guys, ako gito pag humana mo pamahaw gikan taon sa panghakot sa among mga butang. So this time guys, relax ta guys kay daghan patag hakotunon. So mga ligo sa ta guys, then after ni basig manimba sa ni guys. So this time mag-relax ata kay kapoy sa pagpanghapot. So guys, yeah, pakay tayo mga butang guys kay mag-uuntag na malhin. So mga kuan lang, mga baksa, mga sinina, kama, among ginagmay na butang, yun among lamisa sa mga kananan, yun among TV. So plano ako guys, ako ni paninduton ng among gamay na pinayanan guys. So guys, see you guys next time. So please like and share our YouTube channel. This time guys, wala kay tayong katakangka. So ang ato karon guys kay ato sa ipakita ang atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi guys. So nakita na tagbalay nga bag-o na mong kapuyan. So this time renovation sa ka guys. So sunod nakita niyo guys na kaning sala nga luag guys na nangron. Wala pa'y sulod. Diri ang kwarto, wala pa'y pa siya divider sa kwarto. Padung sa kusina, sa CR. Sa CR. Ang banay na CR. Na kitchen. Yung dining table. So, ato ni siyang panindutan po guys. So, support na guys. Ang kinabuhi sa tao guys, dali. So we have to take an action in order for us to grow. So unta di man daghan ako mga subscriber, pero unta makahatag og inspirasyon sa uwan. Pinaagi sa among mga paningkamot guys, bisag mga normal ra nga mga trabahante, pero within our hard work. So God will give us a reward for all our hard work. So please like and share our YouTube channel and Sayang Piling Singer. Bye guys.